couch. Para sa akin, ang MX3 is like my beautiful creations. Fit for a queen anywhere in the world. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Usapang Rayuma. Aroy! Naggamot na ako pero maga pa rin. Pare, mas magaling dyan, Skelan. Check na mas magaling. Mas tipid kesa leading brand. 950 SRP lang. Mas magaling nga. Ayos na ang rayuma ko. Skelan! Unilab yan. May anti-maga ang Skelan na wala ang paracetamol. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. Tinuod ba ang interpretasyon, no, sa atong mga igsuong nahimulag, no, sa atong pagtuong Katoliko? Tinuod ba ang interpretasyon nga kinahanglan ba gayud basahon tanan sa Biblia ang mga practices nato sa pagtuo? O tanan bang kamatuuran o tanan bang pagatuuhan o tanan bang tinuod kinahanglan bang pasahon sa Biblia? O naa ba gyud tanan sa Biblia? Mao ba na'y gipasabot ni Apostol Pablo sa iyang pag-ingon sa unang Korinto 4:6 nga dili magpakapin o hunahuna sa unsay what is written o unsay nahisulat na? Mao ba na'y gipasabot ni Apostol Pablo aron insakto ang pagsaway o komentaryo sa atong mga igsuong nahimulag nga kinahanglan kuno kanang pagrosaryo naa gyud Biblia. Kinahanglan gyud basahon nga ang mga apostol garosaryo. Kay kung wala sa ato pa nagpakapin na, nagdugang na ang Katoliko og pagtuo nga wala sa Biblia. Mao ba na gipasabot ni San Pablo? Bueno, paminawan ninyo ang tubag niana sa atong segment karon sa tulumanon, ang kahayag sa pagtuong Katoliko. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, mga tinahod nga tigpaminaw, mga viewers, sige hapon, kini si Veritas, si Silbert Dondoyano Sr., alias Veritas, mao gihapoy makiguban kaninyo, ining tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ang atong mga amigong kasamang radyoman sa technical side, si kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Tax Ilumba, o niya po diya ang atong teacher. Okay, si kasamang radyoman Alma. Okay, o sa gihapon atong pasiunang pagtimbayan sa atong amahan din sa istasyon, ang atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na yun sa iyang tibok yun staff dinhi sa maungay istasyon. Okay? Nga puro mga amigo, amiga, nga mga kasamang radyoman. Okay? Di na ito hinganlan tagsa-tagsa. Okay, sa gyapon maayong adlaw sa Ginoo o
dili nato makalimtan gayud ang atong pagtahod, ang atong pagyukbo sa atong amahan, sa atong diocese, no? Ang atong spiritual father dinhi sa atong lugar. Most Reverend Severo Kairmari D.D., ubana sa mga kaparian nga mialayon kaniya sa pagpangamahan kanatong tanan, no? Sa atong spiritual nga kinabuhi. Mga kaparian, no, nga may tabang. Okay, kinahanglan man gyud timbayayungan ang pagpakailap sa mensahe sa Dios, ang kingherian sa Dios. Labi na kay dako na kayo ang simbahan, no? Dili na pwedeng ang atong obispo lang. Dili gani na pwedeng Santo Papa lang, no? Kinahanglan mo dako gani ang simbahan, mo dako pod ang kanang mga tao, umudaghan pod ang mga tao nga mahimong mudumala, mo lead. Of course, dunay hierarchy ang pagdumala. Dili gina mahitabo nga tupong o katungdanan. No, nagyoy mas labaw. Ato na magali nang nahisgutan, ato na nang na-explain ninyo nganong dunay hierarchy. Periya sa atong edukasyon, no? Ang DepEd na may Secretary of Education. Then, napoy mga subheads. So, mura ba siya pyramid? Ay pinakalabaw. Of course, ang pinakalabaw ang Diyos sa langit. Unya ang Diyos, napod siya ilabaw tinhi sa yuta. Kanang gitawag na itong universal pastor, nga itong gitawag og Pope. Di ba? Niya, dili na siya gama lang na to. That is biblical. No? Biblical nga naman. Sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitugyanan sa keys of the kingdom. No, keys of the kingdom. Hinoon, ang gahom sa pagdumala, gi-extend po sa ubang mga apostoles. Di ba? Itong ningon si Kristo. Atong Ginoo sa Mateo 18:18, ang inyong idili diri sa yuta, idili sa langit, ang inyong itugot, itugot. Pero only Peter ang gitugyanan sa keys. Sa mga Yahweh, sa gingherian nga. Ang background ana sa gingherian sa Dios nga gidumala og mga tao sa Old Testament, sama atong Kingdom of David, ang hari mao na siya silbing labaw gyud sa nga tanan. Dahil na siya prime minister. Unya ang prime minister gitugyanan nag keys, mga Yahweh. Sa tema nato mahitungod sa Santo Papa, ato nang matuki og ayo mga tinahod nga kining tigpaminaw. So, diri sa atas atong tema nga gipadayon, no? Wa pa nato gihuman. Tinuod ba gyud nga kinahanglan gyud basahon tanan sa Biblia ang atong mga practices sa pagtuo, nga kung wala sa Biblia, naigo na taan ang giingon ni San Pablo nga nagpakapin sa 11 na sulat na. O kana pong gisgutan ni San Juan sa Revelation chapter 22 verse 18 to 19. Apokalipsis kapitulo 22 versikulo 18 ang 19 nga dili magpakapin, dili magdugang. Now sa niaging Sibya na to ang gipasabot ni San Juan nga dili dugangan o kuhaan, dili naabot ipasabot sa tanang mga butang, dili to pwede kadugang. Kinahanglan understanding the scripture in context. So kung sige pasabot ni San Juan nga dili dugangan, maura po dili dugangan. Pero wa na magpasabot nga dili madugangan ang balaod, labi na ng ecclesiastical, bisa na nga itong mga congressmen, mga kongresista na ito, di ba, magpanday mo silang balaod? Because of authority. Unya nga itong mga obispo na may authority, kanang binding and loosing, kanang giingon ni Kristo nga ito sa mga apostoles, ang inyong luagan o gapuson diri syuta, luagan o gapuson usab sa langit. Ang inyong pasayloon diri, pasayloon usab sa langit mo nang natay kumpisal. Na? Di ba? Juan 20, Juan 20, 19 hangtod sa 23. Di ba? Niya, sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitahasan ni Kristo anang iyang tahas nga universal pastor. Unsay prueba? Nasa Mateo 21:15 hangtod 17. Di ba? Mateo 21:15 hangtod 17 nga unsa? No? Naaman ang ubang mga apostoles dito, tanan. Naa dito, giatubang sa atong Ginoo unya. Pero nganong si
Pedro ramay ang giingnan nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero. Anong wa man niya ingna si Mateo o ubang mga apostol dito? Anong si Pedro ramay ang giingnan nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero? Nga, puros man to mga apostol. Puros man to gisugo ni Kristo nga isang yaw ang maayong balita. Pero nganong si Pedro ramay ang giingnan niya atong higayuna nga, Pedro, atima na ang akong mga karnero. Ha? Niya, kinsa mga karnero? Iyang mga karnero. Unya, ang iyang pagkapastor, dili kay geographical lang or divisional. Di ba? Ang pagkapastor ni Jesus Christ, universal. Unya, mao na iyang gitahas ni Pedro. Di ba? Wa mo ingon si Kristo nga, Pedro, ati manalang ang Diocese of Dipolog o Diocese of Jerusalem o dirila ang Jerusalem lang ati mana. Ayaw iapil tong sa tong lugar dito sa Roma, sa Italia. Ang giingon ni Kristo nga ni Pedro, ati mana ang akong mga karnero. Ang mga karnero ni Kristo tanan, universal. Nya sa tanang mga apostoles siya may gitahasan na si Pedro, mao na nga ang authority, ang office, ang katungdanan ni Pedro, universal pastor. Nga ato nang gitawag pud og pope, di ba? Itawag og pope, dili man daotan nganlan og kanang laing description to kanaba nga ang rason to distinguish sa iyang kalahian. Di ba? O iyang description. Kaya kung moingon ra pud tag father o papa, daghan mang father, daghan mang papa. Pero kung moingon tag pope, wa na laing papa nga gipasabot ana. Wa na laing leader nga gipasabot ana. Kadtong gitugyanan og keys of the kingdom nga ang iyang authority, universal pastor. Sa tanang mga apostoles, only Peter ang gitahasan niya ana. Di ba? Kay ang atong obispo, si Monsignor o Most Reverend Severo Caermari, ang iyang gipasturan, pastor lang sa Diocese of Dipolog. Di ba? Way labot ang Germany, Amerika. Di ba? O, ang kitsa pa, kitsa may itong Archbishop sa Cebu, si Archbishop Palma. Ang iyang gipasturan, katura pong sakop sa iyang lugar, sa iyang dapit. Di ba? O, pero ang gipasturan ni Pedro, tanan mang katawhan ni Kristo. Sa to pa, labaw nga pastor. Unay gitawag na to lagig pope. Okay, pope. Dili man pud ta ingon nga unbiblical kung maghatag taglaing description sa universal pastor. Kay nga naman, ang simbahan nga tinuod na ay authority to bind and loose, pagdili og pagtugot. Unang gitagaan ana ang gitugyanan gyud si Yahweh, kanang gitawag na tog labawng pastor. Si Pedro lagi na, no? Mateo 16:19. Katong giingnan niya si Pedro, ihatag ko kanimo ang mga Yahweh sa gingharian sa langit, ang imong idili diri syuta, idili sa langit, ang imong itugot. Kuyawa ana, no? Okay. Labaw pa na si presidente na to. Di ba? Kanang iyang authority. Di ba? Kaya si Kristo yung gaingon ang imong idili o gitugot. Unya, tingali, moingon ka nga si Pedro raman, no? May labot na iyong mga Santo Papa. Ayaw wala sa huna-huna nga ang katungdanan kung mabakanti dunay mopuli. Ang katungdanan sa atong presidente, puli-pulihan na, di ba? Kung mabakanti. Katungdanan ni Felix Manalo, gipulihan ni Iranyo, ang iyang anak, pagkamatay niya. Pagkamatay po ni Iranyo, gipulihan siyang anak si Eduardo. Kay puli-puli, naman yung mapuli. Kung mabakanti ang katungdanan, o niya ka ng katungdanan ni Pedro. Asa man na itong mabasa? Sa dihang nabakanti, asa man mabasa? Mabasa ba yung tanan sa Biblia? Di ba? Kung uingon mo nga, ang gipasabot anang dili magpakapin sa nasulat na, bot pasabot tanang tinuod na atanan sa Biblia, dili na mao. Kay why not, di gina mao, sigurado gyud ko. Kay pagkadaghang tinuod nga wala na sa Biblia. Oh, example, tinuod ba nga ang napuli ni Iranyo si Eduardo? Tinuod ba nga ang napuli sa katungdanan ni Felix Manalo ang iyang anak si Iranyo? Tinuod na puros kay nana sa atong kasaysayan. Di ba? Nana sa atong mga records sa atong history. Di ba? O,
Pero ang pangutana, kana ba nga tinuod na sulat sa Biblia? Wala. So, sigurado gyud ko nga dili gyud bot pasabot ni San Pablo sa iyang giingon nga dili magpakapin ang iyang gipasabot ana nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Dili gyud na mao ang iyang gipasabot. No, ako na lang klaruhon ninyo ang gipasabot gud ni Juan katong pag-ingon niya nga dili dugangan kadtong Book of Revelation. Ug unsay nasuwat niya sa Book of Revelation, dili nato nadugangan. Wa man nadugangis Katoliko, pero wala mag-ingon si Juan nga dili dugangan ang atong mga balaod, ecclesiastical. Wa mag-ingon si Juan nga dili pwede usbon ang mga balaod nga pwedeng mausob. Di ba? Kay duha man ka klaseng balaod, moral o kanang disciplinary o ecclesiastical, ato pa nang gi-divide gani, di ba? Okay. Ang moral law mauray dili mausab. Pero ang disciplinary o ecclesiastical pwede na mausab. Sa rason nga naay authority ang mga leaders to bind and loose. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Mao na nga ay mo katingala nga ang simbahang Katoliko dunay gipangusob. Doon na po'y gipadayon. Gipadayon ang kinahanglang ipadayon sama ng mga moral laws. Unya, gipasabot naman na daan sa Biblia nga naagi mausab. Diba? Hebrohanon City 12. Unsay giingon diha sa nagsulatan ng Book of Hebrews. Kay ilisan ng pagkapari, ilisan usab ang balaod. So, sayop ng interpretation nga walay balaod nga mausab o mailisan. Saan pud pagkatuman anang authority nga gihatag sa Ginoo sa iyang simbahan kung dili na gamiton. Di na gamiton kanang binding and loosing. Ang inyong idili diri syuta, idili sa langit, ang inyong itugot. Unya na daytoy Adventist nga nangutanan nako. Unya kanang Sabat Veritas, kuan man na kanang moral law man na kinarmas na pulo kasugog anong inyo man ang giusab. Sa tema nato sa igpapahulay, Sabat ato nang i-explain. O gani ang uban kahibalo na anaon si atong explanation. Ako lang ihatag ninyo ang clue, no? Ang Sabat dili lunlon moral law. Na siya kanang gitawag og kining ceremonial. Ang ceremonial essence of the Sabbath lang may atong giusab. Dili ang iyang moral. So, atangin ninyo sa tema nato sa Sabbath kaya ato nang explain. Muna nga sa Sabbath na ay pwedeng mausub diha ang iyang ceremonial essence, pero dili ang iyang moral essence. Nga unsa man ang moral essence nga sa usa ka semana na day of worship special. Nya muhao mangyapon ang Domingo ana. Sa usa ka semana natay gihatag alang sa Ginoo nga special. Ato karon mga Kristiyano sa atong gipili ang ang adlaw sa pagkabanhaw. Kay diha man ta na gipasaligan gyud nga dili gyud bakak-bakak lang ni tumo lang ni atong pagtuo. Katong pagkabanhaw ni Kristo, kato mo'y nag-affirm nga dili binuang ang atong pagtuo. Tinuod yun, katong resurrection sa atong Ginoo. Mo nang daghang bitong nahimong Kristiyanos, mao na nga ni dako pag-ayo ang Christianity ikumpara sa ubang laing religion. No? Tungod kay daghang kayong mga gipangsuwat diha sa Biblia, daghang mga katingalahan nga nahitabo gyud. Nga gi-describe diha sa atong balaang kasulatan nga natuman gayud. Kinin pa nagbahin-bahin na to, natuman. Di ba? Oo. So mao na no kanang Juan 22, Revelation chapter 22 18 to 19 ang gipasabot nga dili dugangan ang Book of Revelation. Wala mag-ingon diha si San Juan nga ang ubang mga butang dili dugangan sama nang debosyon. Wala giingon diha nga dili pwede dugangan ang debosyon. Atong kwarta sa bangko dili pwede dugangan. Okay. Anong dili man? Okay. So mao na context to context mga tinahod nga tigpaminaw. Ug kana pong 1 Corinto 4:6 nga nag-ingon si Pablo nga dili ta magpakapin og unsay nasulat na ang gipasabot gud ni Pablo diha ang ilang authority isip mga apostol kinahanglan tahuron musunod ta. Kung dili masunod na nga kamatuuran, nasulat naman na sa Biblia nga ang mga apostoles na ay authority to preach. Kinahanglan mo tuo ta sa ilang gitudlo.
Kay sila may authority. Unya, ang background ng 1 Corinthians chapter 4 na ay mga tao sa Korinto nga mapaburuton, mapahitason, wala nila gitahod ang authority sa mga apostol. Naga ito'y nag-ingon diya, kung basahon ng 1 Corinto 4, ipadayon yun hantod sa tumoy ana nga chapter, na ay mga mapaburuton diha nga ni kontra sa panudlo nila ni San Pablo, nga na ay nag-ingon diha nga ay mugtuan ng San Pablo, but-buto na, di na mutuman sa iyang gisulti, iyang gisaad. Mao na gipasabot ni San Pablo dihang nagpakapin sa 11 na sulat na. Kay wala sila motuo sa authority sa mga apostoles nga sila ang gitahasan sa Ginoo nga magsangyaw. Kay na sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala subminaw nako. So, ang simbahan di ay kung manudlo, officially, sama ra nga si Kristo ang nanudlo. Kay gihimo man yang instrumento. Mo bitaw na nga moingon na kanang uban moingon nga adi kumutuan ng simbahan kay mga tao ra na. Mutuo lang ko kung si Kristo gid manaog. Siya gyud mo istorya. Kana palang huna-huna, sigurado na gyud tang sipyat ana. Kay si Kristo nag-ingon mas Biblia nga paminaw na to iyang simbahan. Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, naminaw nako. Ang wala maminaw ninyo, wala usab minaw nako. So, ang simbahan, spokesman sa Ginoo diri syuta. Di ba? Mo ana gyud ta simbahan. Mo nang moapil gyud mga meeting. Kung apil ta, di ba? Nga maigo ra ba putaan ni, di ba, no? Usahay ka ng atong mga kabisi. Di ta ka-apil. Di ba? Mauna na to ang ato kaysa atong Ginoo sa atong simbahan. Di ba? Wala mahinon mag-ingon ang Ginoo ra ba gyud nga wala nay ato. Pero kinahanglan pinasubay sa iyang pulong nga ma-priority gyud ang iya kaysa atua. Naman na sa Our Father, the Lord's Prayer, ang imong pagbuot may matuman. Dili ang atua. Sige ra tag pangadji ana. Your will be done. Unya sa makadagang higayon ang ato di ay may naguna matuman. Di ba? Adi sa kumusimba kay magkuan sa ko. Okay. Labi na Domingo nga alang sa Ginoo gyud ang Domingo. Di ba? Sa ato na sa Christianity na. Okay, sa Judaism katong adlaw sa ilang liberation sa Ehipto, Saturday, Sabado. Di ba? Pero sa Christianity ang adlaw sa pagkawanhaw. Mao na wala kayo masabtiba sa ato mga igsoong Sabadista. Ngano ang espesyal nga adlaw sa Christianity, Domingo, adlaw sa pagkabanhaw, nya kadtong sa daang kasabutan, nganong ang ilang espesyal nga adlaw, 7th day of the week, kay mo man to ilang Liberation Day, tung nahigawa sila sa Ehipto, adlaw Sabado man to, mao na nga kanang ikapito, ilang gipatunong anang Saturday. Pero sa ato ron sa Christianity, kanang ikapito na to, atong gipatunong sa adlaw sa pagkabanhaw. So, both kanang Sabado ug Domingo, puros na 7th day. Di ba? Kay kanang 7th day god nga sa moral law, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Mao nay 7th day diha sa moral law. Unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Dili na specifically nga 7th day of the week. Kay kung moingon kitag 7th day of the week, Saturday yun na. Pero ang moral law diha sa Sabat, unom ka adlaw trabaho, ikapito pahulay. Not necessarily 7th day of the week niya. Mo bitaw ka to akong higala, wa siya laing lusot ana. Gibasa niya tong translation nga 7th day of the week. Diba? Nakahinumdum mo. Tanawa ninyo ang among debate diya sa YouTube. Nga napugo siya pagbasa atong translation nga mabasa yun ang 7th day of the week. Natural lamang good po yung translation ngayon ana kay translation mo nagtao. Diba? So ang iyang interpretation, iyang gi-insert dito. Pero kung mo base ta sa Hebrew, dili to supposed to be sa literal translation, dili to 7th day of the week. Ang giingon dito, 7th day after 6 days works. Mo man ay moral law. Natunong lang nga ang Sabat sa Old Testament, 7th day of the week, unya gi-respeto po na ni Kristo. Diba? Kay mo man to'y karaan. Pero wala siya moingon nga dili na usbon. Hinausbon ang pagpatunong sa 7th day. Kay ang atong worship nga 7th day, kanang atong Sunday karon 7th day wana. Di ba?
7th day after 6 days works. Kaya nga itong first day of work ron, Lunes man, mo na nga itong 7th day, Sunday. So, maigo gihapon sa moral law ang Sunday observance. So, dili man sabat atong topic mo ng kuan lang, gamay lang atong iskutan, ana. So, atong ipadayon to 3 minutos na ra ba, no? Kung di ni matiwas ron sa sunod Domingo na pod, no? Sigurado gyud kung dili gyud mao gipasabot ni San Pablo ug San Juan nga kanang pag-iyon nga dili ta magdugang, ita magpakapin. Sigurado gyud ko nga dili gyud na mao ng interpretation nga tanang tinuod na sulat sa Biblia. Prasa nang katong nahitabo sa Inquisition, Spanish Inquisition. Ano pa to? Katong Dark Ages, katong Crusade, naabag sa Biblia, puros na tinuod. Di ba? Puros na tinuod, pero wala masuwat sa Biblia litra por litra. Kay kung tanan basahon sa Biblia, wa gyud religion nga nakasunod ana. Kay kana lang gamit-gamit ta og Biblia nga gibutangan og chapter og verses kanang numero ba? Awahin naman na panahon sa mga apostoles ang ilang kasulatan katong Old Testament, di ba? Unya, naabagoy ebidensya nga gibutangan og chapter og verses, gibutangag mga numero sa mga nagsulat ni nga mga propeta o apostol ng Biblia? Wala. Kaysa kasaysayan, mga Katoliko rin gabutang ana, pinagi sa iyo mga leader sama sa obispo. Walang ko'y reference nga dala ninyo dire, wa po ko ka-memorize. No, sa libro ni Brad Sok Fernandez, ang former Adventist pod, di ba? Na nito, gisulat na niya nga obispong Katoliko ang responsable anang pagbutang og chapter og verses. Di ba? Ang mga apostol wala kahuna-huna ana sa ilang panahon. Di ba? Nganong gigamit man nato ang Biblia nga naay chapter og verses nga ang mga apostol wa man magbutang ana. Kana huna-huna ako ninyo gayon na. Di ba? Ako lang emphasis niya kining muratag nagdako sa tong tingog. Pero ako masuko ninyo ha. Emphasis ra niya ako. Sumo na nga kung tanan basahon sa Biblia, wa agi religion nga Kristohanon ang nakasunod. Kay puros tanan dunay gidugang. Di ba? So, ato ning ipadayon sunod Domingo pohon kay uhurot na akong panahon, daghan patang ula may isguti. Hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.